Hi mga bayo mga day, sa dili pa nako basahon ang ato ang confession karon. Ato sa ning special shout out, special mention atong pasalamatan ning mga bay ug day nga kanunay nga nagsuporta sa ato ang Facebook page og sa ato ang YouTube channel. Special shout out kang Mikay Shasheko, hi pod kang Hanabi, kang Marisol Darunday, hi pod kang Zia Loris Parian, apil pod kang Andrea Luzon, kang Agnaw Linmar, apil pod kang Hanelin Mandalunes, shout out kang John Ford Lanoy, kang Irene Arpon o kang Lovely Labes. Apil na lang pod og shout out kang Arnie Hika, kang Marlene Palermo, shout out kang Akuan na lang Untaka, Janet Manlunas, Maria Lynn Mission, apil pod kang Jerly Rolona, ay kang Hayday, kang Ma'am Nancy Cabregas, kang Daang Mayol, kang Naisy, kang Naisel Villa, shout out kang Danilina, kang Faith Ann, og shout out pod kang Joanna Silatsukal, o kang Desiree Abindanyo. O kung gusto niyo nga ma-appeal sa tong special shout out og sa atong mga videos pohon, tan-awa lang, basaha lang diara sa may description box below kung unsaon. O ginaguman natog basa sa ato ang confession karon, another batch para sa ato ang special shout out. Don't follow your heart. Single ka, taken, or married, separated, or broken-hearted, or in love, or complicated, or what? Ay kabala ka para ni sa tanan. Before I continue, allow me to ask you this question. How's your heart going di ay? Kumusta imong kasing-kasing amigo-amiga? Hope still doing well. By the way, nara ko'y i-share gamay and I hope tagaan ko ninyong chance. I'm a girl di ay, 20 years old, purely from Negros but currently working in Cebu. Di ko bitter, I'm better now. I know that all of us naka-feel na og love, right? I mean, love nga ka ng kilig-kilig ha. Tanan-ta naka-feel og naka-experience na nga ma-in love. Og I know nga some of you na apay mga gipangga diha nga wa na higugmaa sa mga taong ilang gimauyat. Some of you kay napriso pa sa word nga umaasa, kay gipang dadma ang ilang gugma. Napoy uban nga best in pagpakatanga award. Kanang maayo kaayo magpakabungol og magpakabuta. Bisag harap-harapan na hala, gugma pa more. Og napoy uban diha nga in love kaayo karon, kanang naadyoy mga relationship goals karong mga panahon na. Kanang naay umulan, bumagyo, gumuho man ang mundo, ikaw at ako pa rin. Char. So for short, lain-lain og status atong heart karon og kana mahitungod sa word nga love or gugma. Ug sa imuhang pagpadayon sa pagpaminaw ani, I want you to imagine sa tawong imong gihigugma. Except sa imong family and friends ha. Katong tawong maudyoy nakaingon sa imong gipang batiyag karon, happy or sad or whatever. Basta try to think of him or her. Unsa mga butanga ang imong gipang batiyag or gipang buhat nga makaingon ka nga gugma og love jud nang imuha para niya? Daghan? Right. Magsalos ka bisag di ka mo. Nasakitan ka kung madadma ka niya. Di ka katog kay sige ra kagunahon na niya. Bisag nagkaon ka makita nimo sa imong plato ang naong niya. Bisag si mama nimo ang nanawag or ni-text sa phone, nag-expect ka kay basig siya. Gikilig kay ka kay nangihat siya og love na nimo siya kay sige siyag panghagad og dinner sa imuha. Sige siyag palit og chocolates, flowers ug mo effort siya og surprise sa imuha. Sige siyag chat-chat sa imuha,
Mo text pa jud. Regards dayon. Pastilan yun. Kanindot sa gipamate. Sugtun nimo siya kay effort na kayo siya. Then bisag ka muna, surprise gihapon kaniya. Gitik-gitikon japon kaniya. Ay balo ba kagilok. Kini mangun si Heart, pabida kayo permi. Kung motokar na gani ang kabibo ni Heart, mangaway din kaniya kung may kaistorya siya glain. Og may nag-heart sa Facebook status niya. World War III dayon kung makig-friend si Salos ni Heart. Ug ang worst pa jud, buwagan day nimo siya kay lagi galagot kaniya bisan nga gamayng butang ang nalalisan. Ay, kini si Heart, mag-uwag-uwag karon dayon magkilak-hilak, kaway klaro. Ikaw Heart ha, padakop ti ka karon. So for sure, motuod jud mo sa phrase nga, just follow your heart. Ay, follow your heart daw, agora na. But, sorry. Kaya ko, di jud ko konforme aning just follow your heart nga gitawag. Di ko bitter ha, nara ko'y gusto nga ma-emphasize. Let me share you one of my favorite Bible verse. Jeremiah 17:9. The heart is deceitful above all things. I repeat, above all things. It means tanang butang sa kalibutan ang kasing-kasing ang pinakatikasan. So when you say tikasan, baka kon siya o wa siya klaro. To be exact, feeling ni mo love na ni mo siya kay kilig kay ka pero excitement radi ay. Gisugot ni mo siya kay abi ni mo love na ni mo siya kay di ka katog sigunahuna siyang dagway. Gipasaylo ni mo kay abi ni mo gipasaylo jud ni mo siya. Pero naluoy raday ka. Nitando ka og ni yes pagpropose og pagpanguyab niya kay effort na kay siya pero uwag radi ay. Giaway ni mo kay suko kay kaniya. Nag-overreact ka isin heavy yawit ka kay gahi kay siya ulo. Gibawagan ni mo siya kay lagi galagot kaniya. Pagkataod-taod, nawa radi ay. Pero human na, gibawagan na ni mo. Nakapasakit na kag-istorya niya kay lagi kabutuhon na kayo ka. Pero human na, nakabuhat na ka. Ug matod pa sa tanan, nadala ra ka sa emosyon. Ug tao rata, madala rata sa emosyon. Right? Pero mao bitong na ang Ginoo, diba? Og nagpakamatay sa cross tungod sa atong mga sala. Mabitang na ang Holy Spirit to sanctify us. Kung saan nalipulos niya, kundi ta mo tawag niya og moampo nga tabangan ta sa atong struggle to fight what our heart wants us to do. Instead of following your heart, why not guard your heart? Atong bandayan atong kasing-kasing kung sakto pa ba ang mando niya. As the Bible says, Proverbs 4:23. Above all else, guard your heart, for everything you do flows from it. Tanan itong ipangbuhat kay tungod og nagikan niya. Tungod ni heart. So we really need to guard our hearts. Atong gwardyahan iyang mga singgit kung sakto pa ba or di na. Og dili na to mahimo nga kita-kita ra kay tao ra ta makakasala. That's why we need Him. Pray. Pray until something happens. Kung di na kaya, syagit dito niya. Kay pakalmahon kaniya. Kung gusto jud kayo nimo ng tawhana, pray for him or her. Pray nga nihatag siya sa imuha pero ug di man gani siya ihatag, naapay mas sobra gi-prepare si Lord para sa imuha nga sobra pa niya. Kay kung tinuod nga love imong nabatsyagan, paminawan eh. 1 Corinthians 13:7-8. Love always protects, always trusts, always hopes, always preserves. Love never fails. Do not follow your heart, but guard your heart. Let God lead it. Better yet, don't trust your heart. Place your heart in the hands of God, and He will place in the hands of a man or woman He believes deserves it.
Just hold on to His promises. God is faithful and He will fulfill every promises. Dili ko perpekto, makasalasad ko, tawarsad ko, ug nakaagi ko anang mga butanga dari sa kalibutan. Pero gusto rin ako mo share ninyo unsa ako mga na-realize sa dihang nailhan ako siya. Wa ko namugos ug wa sad ko planong mamugos. Gusto rin ko mo express para niya. And for that, I bring back all the glory to Him. Let's be more in love with Him, guys. And God bless everyone. Og ladies and boys, dili pa nato tapuson ang ato ang tulumanon karon. Ato sang ipang shoutout ni ato ang mga higala igsoon, mga bay og day nga naga-support nato. Hi kang Novi Analu Malima. Hi to you, salamat kayo. Og special shoutout pod kang Ali og siyahang manghod nga si Kalkal. Daghang salamat kayo sa pagpaminaw. Og hi pod kang Carmina Ortega. Apil pod kang Nova Manuel. Og kang Miss Irene Sigarino Arpon. Daghang salamat kayo. Og hi pod og special shoutout kang Kikoa Sumalhay. Hi to you, salamat. Og apil pod kang Marily Torrejos. Hi to you. Kang Gracia Grace Siriligia. Hi to you there, salamat. Hi pod kang Gladyn Delora. Salamat kayo sa support. Og kang Kim Kurt Zelpa. Salamat. Kang Sarah May Hagunao. Shoutout to you. Kang Ma'am Mitch Fernandez, mayong pagpaminaw og dang salamat. Og hi pod kang Ivy Cabido. Og shoutout pod kang Jeneline Selidif. Og special shoutout kang Izime Tapis Aba. Og sa mga kanunay nga nagasuporta sa tuang YouTube channel og sa tuang Facebook page, daghang salamat kaayo ninyong tanan. Ako si Bay Gamay Moingon. Og daghang salamat sa pagpaminaw og amping kanunay mo.